Naglisod pagihapon sa pagdawat ang kabanay sa 4 anyos nga si Chrismar Sandoval sa iyang kalit nga pagtaliwan human sa aksidente gawa sa Pasil Fishport sa barangay Suba sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Lunes. Si Lolo Juanito mipadayag sa iyang kakugang sa nahitabo sa iyang apo. Naog naman ko niya. Pag naog na ko, kapit na lasing ko. Tagga naman tao diya. Namin ko, imo apo, nagsgrasya. Dito ato ang imong anak, ang mama sa imong Wala, trabaho. Trabaho sila, hasta po ng bana. Namatay si Chrismar human nadatugan og railing gawa sa Pasil Fishport. Base sa CCTV footage, taod-taod na nga nagbarog og misandig sa yellow nga railing si Chrismar. Samtang adunay usa ka bata nga makita nga nagduwa og mikatkat sa railing. Sa wala damha nawagtang ang balanse ni ining railing ug natumba og diretsong miigo ni Chrismar. Daling gidala si Chrismar sa hospital sa iyang uyuan apan wala na kini natabang tungod sa dakong buak sa ulo ni ini. Nanawagan si Lolo Juanito nga unta aron wa nay laing maaksidente sama sa gidangatan siyang apo nga mapulido ang pagpabarog ni ini mga railings o mas maayong hipuson kung wala kini gamita. Trabaho nila ba nga angay puliduhon ba? Para way may sila sa lain. Kabantay may anak, nga wag yun ay pulido. Ira na nagibabag. Gibabag rin? Oo, gibabag. Ito nga, matabi ko, uy, pusa niya, unam ni gamit. Ako sa may istoryahan na, ang iyong mga tao, ano, wala nila pusa. Ikaw may ka, manduan ng alihan siya, dapat imo na gikuan nga, kwaan na siya, kaya nga delikado na. So mas maayo garo. Mas maayo ang hipos nila. Mipasabot ang pango sa Monitoring, Research, Planning and Development sa Office of the City Markets John Paul Amores nga giplastar sa dapit ang mga temporary railings alang sa planong pag-aspalto sa Fishport. Nabutang to sa temporary nga katubutang gate kay nagpaspalto man ta dito for kanabitang improvement sa Pasil nga grabe na kayo ang maglisod na og sud gani ang kuan maglisod og sud ang mga dagko nga Fishport niya sa amuang kuan amuang side among gibuhat tanan gikoral ginamo temporarily para walay makasud pero di man ta makapudugong sa mga bata nga magduwa-duwa mao tong naagi na disgrasya. Miangkon sab ang officer in charge sa Pasil Fish Market, Eugene Mercado, nga migamit sab sila ni ining mga standby railings sa pagkontrol sa traffic sa lugar. Ang katong gipangpuno nga request namo sa CCTO, kumpleto gito siya kuan mga PL. Kumpleto gina siya mga PL nga gidala ngadto. Naay uban nga tungod sa gidugayon na naka-standby dito, especially dagat ang area. Nadaot siya ang kanang kuan. So mauto siya kanang sitwasyon nga na outbalance gyud pag mikat-kat nga bata. Dugang sab ni Mercado nga maglisod sila og pagpugong sa mga bata nga magduwa-duwa o magkagubot kada gabi dito sa Fishport. Numero 1 gina namong problema dinha ang kanang presensya sa mga bata during kuan kay labi na karon nga katong giingon ni Sir nga kanang gi-control na nato ang crowd na makasulod. Gi-control na namo ang mga sakyanan na makasud. So nagkuan mi nagamit mi sa katong railings. Dako na ang hawan. So masayon na nila ang pagduwa. Sa pagkakaron, nahatagan na og pasiunang ayuda, pinaagi sa financial and funeral assistance ang kabanay nga Sandoval gikan sa Cebu City Government. Samtang gipaubos og counseling ang usa sab ka bata nga makita kuyog ni Chrismar sa CCTV footage aron kalikayan ang trauma sa maong aksidente. Taliwa sa maong hitabo, padayunon gihapon ang asphalting project sa lugar. Ang amoang kuan in behalf sa amoang opisina gipakuha na namo ang katong kaning railings nga nakaingon sa disgrasya. And then ang among gibuhat pud karon ma'am temporarily kuha to siya pero naapa may development nga mao to amo tong tiwason og espalto dito nga kuan. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV Cebu.